Anya laki din! Agyaman na ka. Adayo dito'y ayan mi ngam ka gumaamlat tati may borsyo. Ha? No yung pakaamom ko makanyak nga umay ka ita. Nagluto ako maiti pangal daw. Saan na, Ellen? Adamot imat ko kasi daan parakin ka. Oh, atoy. Naluto na itan. Anya? Ay na, nagbanglumat tanda ito'y abulalo borsyo. Kasla da ito'y tibulalo anay dumdo maiti panagangot ko. Parakan ka na ita. Sapay lang ko matamagustom ti panaglutok. Simple lang nga panagluto na ita. Saan ko pa'y lang ang naramanan nga magusto akong tibang luna. Kasla mabisinak paikit din na nakaangot. Agyaman ak no kasta. Siyak tirumbang nga agyaman kan ka, Borsyo. Agyaman na ka talaga, ah. Si kalhang ti lalaki anang isang put kanyak iti si Daeng. Abay, sino ti bisitam itay anak ko? Ah, ay kwa, ni Borsyo day jay tatang. Bursyo! Iso ka di day jay. Diag dadadon ken ka anagalas ti apelyedo na. Ha? Anyang aminan tay buwanagan na. Borsyo kinkinod tatang. Ay na! Por Diyos, por Santo, pakanawam! Pakawanem! Tapno ibagakin ka ah. Diyak kayat day jay nga agbalin ang manugang no bilang lang. Ipakpakaon na akon. Tatang, anya ka di day tanga ibagbagayo. Ay, basta! Diyak kayat day jay ko naktumay. Apay, no isut agbalin nga asawam. Maayatan ka nga rod iti apelyedo na. Anyan tulangan tinagan mo. Ellen Kinkinod. Kasta? Ay, nagalas sa dinggay. Pakanawang manay. Anya? So ano mabalin? Ibagamgang ko na. Saanan nga umay dito'y balay, ah? Diyak kayat day jay nga agbalin amanugang. Kunakbalin. Lalaki din. Anya? Gapula ang iti apelyedo ni Borsyo. Iso ti makagapo no apay asaan akayat ni tatang mo? When friend. Ay, jak amo man iti day jay nga ama. Nasingpot-mat ni Borsyo. Awan makunakken kwa na. Anya? Kuna ni tatang, no kanu ni Borsyo ti agbalin nga asawak, agbalin to kanu nga Ellen Kinkinod ti apelyedo. Ay na, makakatawa man. Ngam anya ngay nga rod. Apelyedo laang dayta. Nagalas kanu adenggen. Anya lakit din. Tinapatag-akit na singpot jay tao. Day tanga ti kanayon ko nga ibagaken ni tatang. Ngam, awan latamat. Saan na kanu akayat nga agbalin amanugang ni Borsyo. Gapu iti kinkinod nga apelyedo na. Apay kumaasaan mo akayat dayjay a Borsyo, no kayat mo't ni Ellen. Ay, oray kayat na. No kunak ajak kayat. Awan maaramidan na kunak tumat. Anya? Nakalalas tinagan na. Kanya kita Borsyo Kinkinod. No istagbaling asawa ta anak ko. Ellen Kinkinod taon tinagan na. Ay, diyak kayat. Anya kalakit din aya. Katnagan laang mo't dayta. Tinapatag kat nasingpot jay tao. Basta, no kunak ajak kayat. Nagpili ka mo'ten iti agbalin amanugang mo manong Hulyo. Sa anak anapilay, ngam tila ang jak kayat, ti apelido na akin kinod. Oray mabaakan ti anak ko, ngam ti makiasawa iti kastin ko na, salbagi day. Ay na, nagmayat betan day tapurmam si Kalandaw.
Una na, mapanak man dita balay da Ellen. Mapan ko man sa rungkaran. Anya, kayat mo asawan, ar-armom ni Ellen. Una na, ngamjak pa'y maibaga no adanam na makan kwa na. Ngamin, saan laeng mo tasyak tagdatdaton kan kwa na? Ha? Malaksid kanyak. At dapat agnagan kano iti bursyo. Ah, Iso ajak pa'y masigurado nana. Ala, inak pa'y nana. Parang adda ni Ellen di tabalay da. Oh, si Kamo Gayam Lando. Ay, uwan tata. Naimbag nga oras yo. Ay kay kastama king ka. Nakaumay kamay. Uwan tata. Umay ko kumasarungkaran ni Ellen no adda. Ha? Ay, ni Ellen? Ata! Kasirsirik na laang ijiban niyo. Agdigos ka no kay. Ay kasta ka di. Ala, urayak nga ro tata. Mabit lang. Saludsudeng ka man, Landaw. Abay, agdatdaton ka kade, iti anak ko. Ha? Ay, uwan tata. Kasta kade. Ipapatim barok. Kanya tamam, no sikati kayat niya. Ha? Ay, kwa. Ado, te agdatdaton kinkwana. Ada pa di awanan bain, abursyo kinkinod tinagan na. Isun sa dayjay ti kayat ni Ellen. Ngam, di magkayat. Anya? Nagalas ngamin tinagan na. Di lang magustuhan. Alangan ki di may. Ano isuda man ti agkatuluyan ket Ellen kinkinod taon tinagan ti anak ko. Ay, jak laki di kayat. Ay, tata. Isu nga armam ti anak ko lang daw. Aramidam amin akabailam. Napipiyapay tapili daw. Nubilang lang. Ngamunday siya, bursyaw. Kinkinod ang nakalalas. Salbag. Kaslatay lalaki kwalaang ti sapsapulan na. Lalaki din. Kwa, Lando. Pasensya ka lakuman Diyak kayat apasakitan tirik nam. Diyak matla kayat amang namnama ka kanyak. Ha? Awan makunakken ka. Gaputawan mo't nadamag ko asan anasayat nga ugalim. Iso na lang taawan riknakken ka. Anya? Saan ko mangagsaksakit tirik nam kanyak mangkita ka langan iti sabali a babae nga armam. Saan asyak? Ellen, adda ka din kayan ayat mo? Iso asaan nakakayat? Kasta ka di? Saan na kasta? Awan pa'y kaayan ayat ko, Lando. Kas itinakunak, awan riknakken ka. Nasaysayatan tay ibagak, ngam tay mangnamnama ka iti awan. Apay analpay ti abaga ni Lando apimanaw, Ellen. Ha? Anyat kayat asawan dayjay. Tatang, awan nga rod tirik na kanilandong. Iso nga indiritsukon kenkwana. Anya, kayat mo asawan? Dayjay abursyo kinod ti kaya mo? Iso ana ibagam day takin ni Landong? Anya? Ay napaw! Ellen, ibagbagakon king ka. No ni burso ti makatuluyam, inaldaw ti gubat dito'y balahoy kunak tumay. Tatang! He! Jak kayat ni burso, apara king ka kunak manan. No di mo kayat nilandaw, ti sabali laangan, ti pangibaw ingam iti panagayat mo. Sana day di aburso, tadak kayat. Anya? Ay lang, bayas. Sumsumgarak tungkal mapanunot ko na yabursyo. Ang lalaki din.
Lakit din aya ti amam, friend. Ay, wen nga ron. Makapasan na ay. Apay ngamin nga iso ti agpili iti lalaki aparakan ka. Day tangarod ti parikot ko italuning. Kayat ko ni Borsyo, gaputan na singpet. Kun nagagat, responsable a lalaki. Tay kunada nga rod, no ay ayatam, ilaban mo. Iso ano ay ayatam ni Borsyo, ilaban mo iti amam. One friend, talaga da ita ti aramidag. Nasingpet ni Borsyo, komportable ak tunggal iso ti kadwak. Kun nahidumduma ti ragsak amariknak no adda iti abay ko. Basta, saan ko amay explain? Basta, iso ti kayat ko. Madlagayam. Iso akasaritam ti amam. Ibagam day takan kwa na bareng maawatan na ka. Naimbag ang orasyo, tata. Heh! Awan tinaimbag nga oras no sika ti makikita. Sika, Borsya. Ha? No ti panag ko na, kat anda namnamam iti anak ka, nagpitot ka. Ala, idiritsyo kon ken ka. Saan ka akayat apara iti anak ko, ha? Maawatam, ha? Tata, Iso pang asim. No kayat mo pa iti agbyag iti napaot, Borsyo. Saan ka nagsubsubli pa iti ta? ha? Mangkita ka laangid iti sa baling arbam. Saan ati anak ko? Tata. Awanan ka doon pa ang ngam. Ah, Heh! Ulit ka. No kayat mo pa iti agbyag iti napaot. Saan ka nagparparang kanyak? Agtubtubo talaga ti sarak no makikita ka! Tatang, apay akas di matantim pagbagayo ka ni Borsyo. Ha? Taapay, saan mo't adakas nagiti imbagbagak ng kwa na? Imbagak lang mo't tagpaisaw. Anya? Ay, unay kayo matan tatang. Saan kumamat akas taa? Ne, apay, anyat kayat mo asawan? Ni Borsyo at talaga ti kayat mo. Ay na, imbaga akong kinkwa na nga awan namnaman na ka. Ken maysa, imbagak pa yan asaan nga agpakpakita ditoy no kayat na pa'y tagbyag itinapaot. Anya lakit din tatang. Kaslamat la animal tinamay anyo ken kuana. Apay, awan aya tirik na namot amasair, gapo itikas dyan ngayong bagbagayo. Nita, isakit na. Ay, basta. Nukunak asaan ko akayat. Saan? Diyak kayat apelido na. Akin kinord. Kenang nang runa ajak kayat kinatao na. Anya, Agtubtubo ti sarak. Tunggal makitak ti panaggrupo na rayjay alalaki. Hey! Ang lalaki ken! awanan friend. Ha? Anyat kahit mo asawan? Awanan, saan kun ang makontak ni Borsyo? Taapay. Nagsukatan iti number. Kan nag-deactivate mo tan iti Facebook account. Anya? One friend. Idi na minsan ngamin nga may jabalay, asarong karan na kuma. Pinagsasawan ni tatang iti agkakasakit sa rita. Iso dayjay, saan ba na nagparparik na kanya? Anya? Ay una yun ti amam. Talaga anapudo ti dara na kini Borsyo. Day tangarot ti parikot ko ita. Nakasingsing pat dya tao, ngam naaramid na mo na nagsasawan. Uray ko masaan na akayat. Kat kinasarita na kumamot itinasayaat saan nakasta. Amumatan ti amak. Saan ama kasarita itinasayaat, nang runa no may papan kadag iti lalaking agdatdaton kanya. Nang runa ka ni Borsyo.
Anya agapaw, pagbabawyak din naramid ko. Ha? Anya, ay unay kan manong Hulyo. No saan mo akayat jay tao para iti anak mo? Kinasaritam kumamot iti nasayaat. Saan akasta? Anya kasarita kiti nasaya at ngay bagbagamag. No nasaya at tipan nakisarita, sigurado nga agsubli-subli lat tayo balay. So pinagsasawa ko na. Anya, Imbaga king kwa na, no kayat na pa iti agbyag iti napaot, saan nga umay iti balay. ha? Oh, kita, kit manon alawas asaan ang nagparparang tiloko. Talagang agburburik ti darak no makititak. Iso asaanak anak kapagtipay, pinagsasawa ko na. Kahit anya ngay matin ako na ni Ellen iti dayta. Ay kanya pa'y kumangay. Awan na ramidan na. Lalaki din. Uy, aday bagak Anya dayta. Taga dito'y ayan tayo mutlagayan ti kaayan ayat ni Bursyo ita. Ha? Asino? Kan nakamuam iti dayta. Ni Melissa, jay kabatch tayo ngay. Jay anak ni Nana Piring iji sentro. Anya? Naibagan ni Maria Kanyak, idi na minsan, ang nagkaluganan kami iti tricycle iji ili. Kasta ka di? Kan amom, nakunana pa nga umadanin ti panagkalaysada. Beach wedding ka no. Isu nga ijay Boracay ti venue ti kalaysada. Anya? Talaga gayam abak nang dayjay abursyo kinkinod. Ay, ada bukod na abalay. Ada negosyo na kan adaw tilugan na. Pudno dayta, friend. Bak na nga talaga ni Borsyo. Kan kang runaan na. Nasingpet pa'y. Kan responsable ako na. Ay, sayang nga talaga. No saan ko maanapili ti amam, nagswerte ka kumaiti dayjay alalaki. Si ka kumati ikalay sana itan. Ay, sayang! Asino may tinakaamuam iti dayta? Kano iso ti agwarwaras adamag dito'y ayan tayaw manong Hulyaw. Nagswerte at talaga day di Maria. Baknang ti mangikalay sa kunkwana. Anya? Talaga gayam abak nang day di abursyo kinkinaw. Sayang laeng ta saan ani Ellen ti ikalay sana. Ha? Agasaman, ado gayam ti negosyo na. Ado tilugan na. Ada bukod na abalay. Kan ijay pa'y Boracay ti pakaangayan ti kalaysada. Anya? Ay da. Talagang arod nga da mabalin na iti biyag no kasta. Pala sana na ibagbaga ni Ellen kanyak abak nang da di abursyo. Anya? Kano aya ti aldaw ti kalaysada? Day tatijak amaw. Gamkasla ti kunada kat inton umay abulan. First week kano ti jawn. Kasta ka day. Alaman nga ro tagawid akong. Inak ibaga kini Ellen ako mustain na ni Borsyo. Barang at dapat tinamna mga agbalo ti panunot na. What? Si kantumag nga minanak ko. Payasan mo nga imbagbaga kanyak abak ng gayam ni Borsyo King Kinod. Ha? Tatang? No imbagam ko maidi pa iladamo, nga dagayam mabalin na itibiyag. Di saan ko kuma pinagsasawan nga urikin Kinod tapilido na. Anya? Eh, anak ko, kumusta ang bangkit eh? Awagam, ibagam akasarita nakakanupay ni tatang ko, kunam. Tatang, nabayagan nga wan komunikasyon mi ka ni Borsyo. Manipod idi pinagsasawan niyo. Kan maysa, alangan kit di mat akong di kumusta akan kwa na. Itan nga umadan iti kalaysada ka ni Maria. Yeah. Nakababain mat ano kasta. No saan ko mga minapasig nga kakadakas timbagbagayo idi kan kwa na. Nalapit asya kumatikayan ayat na ita. Basol yung matlaang tatang. Gapo lang amin iti apelyedo na. Kasjay tinararamid yo. Pasensya ka kuman anak ko. Saan ko maingami nga amo abak ng gayam? Sana bale, nadan tumanan tagdaton king ka. Uray pa'y
kinod tumanan ta apelyido na. Saan ko nga ungtan anak ko? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Hane, nalutong ka din di lechon a manok asidaan ta. Mangan tangarudan Hane! Ni, sino ti pukpuk kawam dita? Ha, Delia? Umunag kan. Remorke din. Apay aya. Kahit asino ti awagan mi ti hanay. Umunag ka kuna nin. Ne, ay sus, anya ti mapaspasamak kan kaya? Di ka pa'y matamo ti makisama. Ne, anya ti sasawam? Ipangpangag ko nga rod kin ni kumarik ang Maria Alichon ti sidaan ta. Na, kat naugot ti sayo ti anaigisa, nga dakaring na. Kasano ko maalitso na sasawam? Talagaan na babati IQ anya. Saan ka makauawat? Anya? Apay, di mo madlaw alimmastugan ni kumarik ang Maria. Oh, kinawam mo ti madmadlaw ko akasta. Kat no sweetheart ti awag na kinilakay na. Ah, isumot lagayam ahani mutten kanyak. Mayat man. Amom, no anya ti inistorya na kanyak itay nagsabat kami, Kahit, anya may, Igado kun adobo ti sidaan dang agasawa. naawat akon. Iso asika, impukaw mo mat, alityon ti sidaan ta. Bagpay da kumari dilya ken pari bibo. Talitson ti si Daunda. Nagkunakan ka alitsyon. Apay di mo nang nga gipukpukaw ni Mari Dilya dita balay da itay. Patsimot. Makaumamot din na ito si Daunda. Kinil na tasabong iti katuday. Ay kat ano santa ati adda. Ay, ugot ti katuday ang makalawas. Litson kumamit Ay mangan kakideng. Di mo to pay ka takisayan da ita ka nang. Sapay kilaban na naglamis mo na ito napoy. Makapaawan ganas ti mangan. Papanam, kalkalpas mula ang anangan, timakder kan. Rumarak Tapay manan. Addamapan ko ipukaw di tarwar. Sus, di ka lang mabain. Pukaw ka la pukaw. Denggam no anya ti ipukaw ko. Honey! Honey! Irwar mun aji ice cream kan cake apag dulseta di ta frigidaire. Wen, sagay sa ta abuong ice cream. Kastamot ang jay cake. Honey! Nangag mo ka de, timbaga? Kunak! Honey! Irwar mo jay dulseta nga ice cream kan cake. Ay agasem dat bakit? Ice cream, cake, kanong ti pagdulsi da kumari dilya kan pari bibaw. Di mo man inataltalyawon. Ya mo idataltalyawon Nangag ko lang mo ti pukpukaw ni Mari Dilya. Di pa kasi daawak, jay ko na a frigidaire. Awan mo ti amok a frigidaire da. Kaya nung ay gimatang da. Pangalaan na ngay mo ti kwartada mo. Ay agasem dat. Litson ti sindada. Ice cream cake pa, ti dulsida pa kay. Ay unay kat nga apal mo. Hani pa iti awagan da. Pinilakay na. Ay agasem dat nga. Nana,
Di mo matan is istoryahan akin ni Delia. Akagudwa kilo abagas lang ti ginatang ko. Apay ay ano maamuan na. Ay katawaan nak Amo matan dahi akarubak. Napay ko maamabain ka. Kat anya laang mat nga itigat-gatangan na dito'y kantinak asidaan da. Ay, anya ayan na. Pasaray ka na yun sardinas. Sardinas? Kat no lechon ti pukpukaw na asindada di kalman. Pangalaan na nga'y mat iti kwarta na nga igatang na iti lechon. Ay, adaman na damagak na. Anya da ita. Nakita yung kadi agim matang ni Delia ti frigider na. Awan to paigatang na iti sidaan da. Day tantulaki din ref. Ay, lastog. At talaga day di akarubak. Tapay anak ko nam day ta. Ano pukaw nakidin nga ice cream. Cake kano ti pagdulsida nga agasawa. Diyan kano ice cream cake nakadulin di frigider. Nakapakatawa nga rin niya nana. Lastaw day ta akaruba Maria. Din sapay nakaraman iti palpalastog na nga ice cream cake. Apay, nagapwam Maria. Dita, kantina. Ni, anya ngay deta nakasupot nga ilimlimeng mo dita likodam. Ay, awan. Sika, papanam. Mapanak agpaload. Lodak man di kagat-gatang kong iPhone. Ada ginatang mo nga iPhone? Kat kaano laang, nakita di cellphone mo ang marakrak-rak. At dapay talina alastiko. Awanin day jay, imbilang kon. iPhone itan ti cellphone ko. Kaimbag man mo among ti agusar iti ibagbagam nga iPhone. Naglakalaungot. Kita man nga raw di bagbagam nga iPhone. Imbatik iti balay, ta naka-charge. Sige panawan kan, tamapan ko pa'y paludan di iPhone ko. Puunay kamatan. Tulungak aya. Tauray mula indeket iti lapayag ko. Day tapan nang ibagam iti iPhone. Unay kat day jay amarian aya. Permi ang naglastog. Tapay anak ko nam day ta Delia. Kuna na siguro ajak nakita jay ilumlumeng na nakasupot. Bagas a 1/4 samot a kilo. 1/2 mat si kamot. Naglastog day jay akarubak nana. Kano si katibagbagan ang nalastaw. Taipokpok ka mo kano alitsaw ti sidaan niyo. Kut, pudno mat alit yun na. Kano sardinas magtiginatang mo di kalman ako nam asidaan niyo. Aya, Kunam nga ilaok mo iti ugot ti sayutay. ngamin, inlaok mi jay sardinas ijay lechon. Ay, saan akasta ti imbagam? Ay, basta, lechon ti sindami analaukan iti sardinas. Impok kaw mo pa'y kanaw. Impok kaw mo pa'y kanaw. Anagdulsi kayo kinilakay mo iti ice cream cake. Ay, nangag na. Korak mat nga awan mat refill. Adda na. Kano makirerep kala di tabang irabalay. Ay, basta, adda ref mi kinilakay ko. Di yu ipapilit nga awan ta adda. Malahwan man langang. Makaungat ka man ako nakaon. Ay, kwa, umayak agpalod. Ala, isura mo nga ro din dyan number mo di ta papel. Agpaludak iti 5 piso. Anya! Adaya matload a 5 pisaw. Apay, ngiminan oray load. Anya gay matiganan siyak no 5 laang ti pangted ka. Kat, manungay nga rod ti bayadak no agpaludak iti 5 piso. Sa nga 10 piso Naginamatan. Bakit? Napan sa nagload? 1, apay. Ay, teksaman nga rod ni boss ko. Ta saan nakasumrak inton bigat. Agsakitak namin. Sumrek kakit di tani awan igatang iti bagas. May salang mo ta textation mo. Piso lang dayay. Amom no asino ti teteksak. Day ka naglastog a kaaruba ta. Nagaduma ta kaaruba ta. Ni Maria,
Tapay tek sampay laan. Idin to ta mabalin mo matlat ta ti mapandita balay da. Kasarita mi ti personal ah. May mayat ano text, ta ibagak no anya ti kayat ko nga ibaga. Ay, say-sayangam lang ti load mo. Insulto manday ta babae. Tilagayam istoryaan na di ta kantina kontra kanya. Kahit, anya nga'y kumamot ti text mo kan kuha na. Pampanunutag pa'y nga ron. Daytay talaga ang masaktan tirik na apaman amabasa na. Ne, nakatugaw ka mo dita. Tapay, iparit mo? Anyat oras ay, mapan ka kung magluto na. Masadutak pa ilaan nga agluto. Sa bagay, nalakalang aluton yung okra kang kamatis dito kusina. Ay, natag man ti si Dawn. Tumalala ka man tada nag-text kanya. Asinaw? Unay mo tayo yung cellphone kun aya. Nagbayag nga aglukat ti inbox na. Perde nga minin dito cellphone mo. Panawon pa ilan ni kupong-kupong dito. Sukata mo. Ni kumarik dilyama ti nag-text. Nasayaman ta nagtisking ka. Kit kastalaunay ti panang kontram keng kwa na. Kit anya ti kunana nga eh. Apay ngay akastoy matan ti mensahe na. Ha? Kit basa ano niya dahi ta? Ang mga no English. Kit i-translate ka. Amo ka di mo mawatan ka. It English. Kastoy laeng mat. Awan mat tuloy nan. Basaam ko na. Ha ha, kunana. Anya? Ha ha laeng mat. Kita man. Ang mga no dapat tuloy na dito. Kitaam nga min ane. Nay. Awan mo ngagpaiso ti tuloy na. Hahalaang mag. Mangin insulto ah. Apay amangin insulto ako na. Kat ni, hahalaang mo tinsend na. Kaya't nasawan, kat katawaan na. Una, talaga katawa na ita. Ha. Mapan ko man pagsasawan. Ay, higtal na ka man, bakit? Mapan ko ipungot-pungot tayo babae. Higtal na ka ko na. Nagtugaw ka man. Apay pagtugawan na, kag makaungutak nga raw. Agpanunot ka mo ti-reply mo ah. Ay, panunutan pa ilaan. Kit mo na. Anya nga tatimayat nga i-reply mo ay ah. Ay, mapan ko din apaon ah. Ay, agulimag ka man. Apay, kaya't mo ti maipabarangay. Ay, wala niya. Panunutan mo ah. Numapamuungtan. Ang mga no'y pabalod da ka. Kaya't mo, ti malungtot iya pagbalodan. Ay, sana. Ay, amo ko, noon niya ti-reply ko. Nag-reply ni Maria Lakay. Nag-reply. Kahit, anya nga'y tin-reply na ijay haha nga in text mo kan kuha na. Basaan ta. Na. Ni, nagatidugmutin ahaha. Tin-reply na. Ayun. Duwala ang ahaha ti in text ko. Iso, nagatidog nga. Ha, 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 ha. Ah. Ay, sos. Awan. Awan di pagpatinggaan na dahito yung panagtintin next year. Talaga nga awan. Apati papanan na lakay. Anya nga apa sasawamit? Kano kas taonay ti pananginsulto na kanya? Delia, at daman-damagakan ka. Ay saan ka nga damag-damag? Tamapan ko apaeng. Asino titimulong ka data, idinalayos da ito'y balay? Ni kumarik Amaria, kinilakay na. No kasta nga awan bagas, asino ti kanayon mo apagbuludan? Kini kumarik Amaria. Ah, apay nga rod, akayat mo nga apain nita. Limas tugaya man. Awan lati di kar aramitan. Anya lakit din. Gayem mo, apaam gid din. Agluto ka kid din iti na imas amasida, taing kapadigwan ida nga agasawa. Agas asok manen dahil ta kusina da Maridilla. Idin to takilaban lang dahil kananta. Ay, nagado kat aririmon aya. Itaman pa'y asaan nga ipukaw ni Maridilla ti si Dawn da bakay. Lechon manan ah. Ay, laki di ah. Dagtok-tok-tok. Ingkano ka tanjeri daw. At dapay mo ti umay makipangan awan lang arudan ti si Daon.
Apay nga ipaunak. Nungay agsinger day ta iti utang mo. Makaungutak man. Singir man. Pagsasawak na itang agsingsingir. Malaking kaluktanan. Sumaningir ka mat. Imbagak lang arudkan kan, apasak pa ila itangal daw. Sa anak nga umay agsingir. Si kaki di mo, maray. Sika? Maridelia? Wen, umay kayo padigwan iti sida inyo. Tanamin aduda kami mat idi a pinadpadigwan. Thank you, amare. Oh, alaom da iti sida inyo kin ni kumpare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Pautangan nakmatan na iti anakan sigarilyo antay. Ay, sanak man nga anti-antion. Sanak ngagpapautang iti arak kan sigarilyaw. Bayadak to madlangin ton bigat. Pangalaam ko may ti pagbayad mo. Awan to pa'y trabahom, dahi talagin inom ti ammom nga ramidon. Di mo ayam mo. Nga adda kamagya kay Jabrod. Asinaw, Ni manong ko, Carlito. ha? Nagabrodan ni Carlito. Nabayagan na. Diyak na damdamaga. Nagabrodan na. Ejay katal. Elektrisyan ejay. Ay, aya. Wan, dakal ti sweldo na. 60,000 ko naman. 60,000? Kiyon, makabulan lang dahita. Nagdakulan. Wan, dakal iso pautangan na kaon. No agi pawit, bayada ka dagos ti utang ka. Kano nga gipawait? Kada katapusan nga agi pawit. Pangalawan smek. Ay, agin inom man ang ito'y alalaki. Nangalaan na nga tayo iti kwarta na ayang igatgatang na iti arak. Ay, di mo kutkot yan. Dahil ito yung magtitiyo lang saan ha. Nangalaan iti kwartam. Ay, kat inutang ko. At dapat lamang ipautang kan ka? Ne, apay kumasa andak apautangan. Adamot pagbayad ko. Ay, itad mo amin kanya kasweldom aldong. Awan ti mabatikan ka, tapno awan ti igatang mo iti arak. Tikunam. Ala, ako na ito nagibusam iti arak. Taiso pa anayon da ito ilakok. Ne, kano dapay kargana dayta? Maawanan ne. Ay, saan mo nga lalaan dito may sabutilya? Tadapay la kargana ng arak. Aday ta, naurnong kong dagito'y landok kan bote nga ilakok. Ioray ko laangan iti aggatang. Ne, aglako kan samag itibote kan landok ipag. Wan, tanagad nung tinaurnong ko. Naging inuman ni manong mo. Ha? Agin inumlat taaya ni Manong Aldong. Saan nga agpapaanawa? Abay si ka, papanam. Di ta abagatan. Makitong it ka manam. Una, awan mo't maaramid. Imbag man tadalat ta may sugal mo mat. At dalat ta itad nila kay ko. Anya laki din, igatang mo kay din iti bagas. May mayat no itong it ko, bareng mga bakak. Kat madoble to'y kwarta. O, di addape igatang ko iti sidaan me. Anya lakit din. Anyamat kayo ti pamigsak nagtrabaho iti kalsada. Nudwala ang atuyo to si daag. Agreklamo ka pa ilaan, kat isungarod ti adda.
Ay kat isakripisyo mo't kuman ati gumatang iti karne. Hay, awan, tigatang ko iti karne. Bakit? Adda na panunot ko. Mapan ka umutang di ta kantina. Ay na, mabainak man laang amapan umutang. Ay sus, ibaga mabayadam no sumangput Jeremittans. Remittance? Adanam na maam a remittance? Basta, ibagam aremittans ni Manong Carlito. Awan tiado a palawag. Basta ibagam dayta. Isumo lagayam adya kung makitkita ni Carlito dito'y lugar tayo. Tanagabroad mo't gayam. Wan kaano pa iditi mayap? Mayat mo nga ron ti trabaho na. Ijay katarsa ka no tinapanan na ko na ni Aldong. Ay wan na, nagmayat ija ayan na. Kat isun ti supervisor. Ay nagswerte mo't ni Carlito no kasta. Isu nga rod ako nana, nga aging ka saan pa'y amakapawit iti remittance, umutang kami pa'y dito yung kantinam nana. Bayadan yun tao inton sumangpot Jeremittans na. Wan nana, Ay katanya ngay nga rod ti utangin niya. Ilistaklat ta nga rodon wan nana. Oy Aldo, anya ti aramidan ni Insyang dito'y balay? Awan ka no nga rod ti sidaenda. Kat, inutang ko lang na iti lutlutwag nga adobo. Makipangan pa'y laang dito'y. Aywan na niya. Ay nakurang pa dito'y kada tayo para kadagiti anak ta. Kato nagpipigsad amangan. Kahit, anya nga rod ti ibaga kiniin siyang. Ay makamukan. Pagawitam ta saan ana ilakam. Insyang ading ko. Nakaluto ka din ni Manang, mangantayon? Ay kwa. Kurang di lut-lutun na asidaan para kada tayo. Basit lang ang matisida. Mangyawid akla ang basit para kadagiti anak ko apito. Ay kwa. Tinasayaat. Mapan kalata umutang di ta kantina. Kaya't nakmat aya apautangan di bakit di tang agbanbantay. Ay kat ibagam abayadam inton sumangpot Jeremittans ni Manong Carlito. Kasanungay nga at daremi Ay sus, basta inkaan. Ibagam day ta imbagakin ka. Ala, inka na. Ay, sige Manong, mapana ko. Anya, nangabak ka ka di anak itong it-itay. Kasano yung amo anapanak na kitong itnana? Ay na, kaano ka na yun ka lumabas dito'y sangwanan ti kantinak. Ay, makikita nakgayam, nana. Amok amin, dagiti lumablabas amapan makitungtong Sa anak anangabak, isungarod nga umayak umutang. Amom aya, ngagpapautang Bayadak to inton sumangpot Jeremittans ni Manong Carlito. Apay, oray si ka, pawpawitan namat iti remittance. Amin kami nga agkakabsat, paupawitan na, nana. Kasta aya. Ay, nagswerte kayo man ngagkakabsat. Ni Manong mo Aldong, arte, ang adda remittance na. Si kamat atong itera, pawitan na lata. Lab na kami ngamin ni Manong mi, nana. Alan pautangan na ko, nana. Ala, basta bayadam inton sumangpot tay remittance yaw. Una na, umay ko bayadan adagos. Nagawid ka kumanain siyang, taadamot kayam ilutom akanan niyo. Umay ko pa'y mat ipakita da ito inutang ko, Manang. Ay na, nagadumatan da inutang mo. Bagas 5 kilo, karni ti manok kan karni ti baboy. Imbag man ta pinautangan na ka, iti kasta ka ado. Imbaga kabayadak to, inton sumangpot tay remittance. Day tati imbaga ni Manong mo Aldong kan ka? Sinuruan na ngarod. Ay sus, delikado ni Manong Carlito. Apay ko maapanunutam day tangay. Saan pa'y mat nga agawid ni Manong Carlito?
Hoy, Aldo. Apay nga imbaon mo na insyang amapan umutang. Kat no awan kaya migatang na iti kananda. Kat pangalaan na kumaiti pagbayad na. Kat makaamun tulat taditan Ay na, inyutang yun ni Manong Carlito. Saan namat nga mo? Pudnomot nga awan makaam mo. Kundi mo ibagbaga. Al-alwadam na itang iwat mo. Bilibak man kadagi jay ngagkakabsat lakay. Sino tidakda kamatay mo? Daaldong ken ni Insyang. Apay aya? Kita ni Aldong Arte. Nimot ading na nga Insyang manugal. Kay, anya ko matipagbili bami di dayta. Wana taure at dabisyo da. Suportaran latay ni Manong da Carlito. Kasimot ang aron ni Carlito no kasta. Sapay masunlaang matpiman. Anya amason asasawa mo dita? Kano kanayon ko ang makita ijay igit ti kalsada ijay ili ang matudtudwan ken maininitan. Ay, ulaw kamot alaklakayan. Kano electrician ijay abroad. Nagkunamot kan ka. Kano hindi kalman lang nga nakita ang nakakaputi nga agbagbagkat iti bataw ta nagpigsa ti tudaw. Sa bali jay nakitam. Adda ijay abroad kunada lang arudan. Kaano pa nga day abroad? Nabayag ka noon kunada giti kakabsat na. Apay? Saan nga ron nga isaw niya makitkita? Ay kat sa bali kano dakkel kano ti sweldo na kas electrician ijay Qatar. Ay dublek to manakitaan inton mapanak ag trabaho inton bigat. Nagdagsan da ito ba ito Nay, ninsa mo tatas sa turda ito Nay, paypayapayan ang mait. Apay, tatas sa tor. Isi ka kandidata, Carlito. Nay, anya klase sa lunsod da ita, tata. Kutsak mo ta talaga da ito Kunadaan nag-abroad ka. Ay, adak pay lang dito yung Pilipinas, tata. Kinapudno na, agaplayak pay lang. Kunada nag-abroad ka. Ay, sapay kumaa, tata. Apay asino tinaggapuan na day tadamag, tata. Isikritok pay la kuma, ta sa anak pay mo't anakapan. Isugamin ti damag. Dahil tagamin ti agwarwara si Baryo tayaw. Ay, kita man lang nga niya, tata. Manula nga bulan na sa anak ka nagawit ti Baryaw. Kumporme ti warwaras dadamag. Utang ni Insyang 1,000. Ni Mataldong 3,000. Bakit? Bakit kung nagtumot kang kakay? Dinakman disturbon. Tamadamaak nga kwinkwinta iti utang. Akin utang kadagitaya. Agasam. Nay, apaw, adda 1,000, adda 2,000, na. Daaldong akin Insyang. Apay pinautangam na giyang agkapsat. Pangalaan da ngay kumatipagbayad da. Jay remittance ani Carlitaw. Si pilit munto mata nagabrod ni Carlito. Kano nagsarita kami lang itay, di tayo ilay. Dinakman angawon iti kasta. Wen, pudno ti kunak. Sigon kini Carlito, agap-apply pa'y laang amapan niya abroad. Saan pa yan nakapanaw? Anya? Kituin, kunak man nun nalaing ka komersyante. Ay sos na may saan da ka nagita agkapsat. Ay sos, malugi ak manan no kastawi. Ay, saan kan nga agdawat-dawat kanya kiti pagpuunam? Tatalaga saan kan nga ikan?
dawat mo asweldom? Gimata nga klayang matitimay sa abuting arak. Ay, salbag. Ununa umpay ti bisyo ngam ti pagbiyagan ti pamilyam. Sos, ingka di umutang di ta kantina. Hay nagadon ti utang tayo jay. Ipagam aabayadan no maawat tayo remittance ni Manong Carlito. Ay, mabain akon. Imbag kumamot, ano pudno nga day di abroad ni manong mo? Ay, kaano nga tayang agpaiso ti flight na. Umayak man umutang iti. Ay, sana kon ngagpautang kada kayaw. Ha? Ulbod kayo magkayam. Kasano ko mga ulbod na? Saan pa'y mat anagabrod ni Carlito? Anya? Idarum kayo no saan kayo ngagbayad. Day taartak nga aldaw kan managtungit nga insyang. Ay, kat di nakot iramraman, na. Ay nakasano nga taday to yun. Awanan tilakok. Nabangkrapa ka talagan. Ninsamot Carlito jay magmagna. Ay ipok kawak man. Carlito! Carlito! Apay na. Umay ka man pa'y ditaw, itakayat ka akasarita. Ay, una na. Kanay kita niya na. Saan ka pa'y matgaya manag-abroad? Ay, agap-aplayak pa'y laeng na. Ay nabaraw, inyutang da kamutin dagiti kakabsat mo. Ipakita kan ka jay listaan ti utang da. Ha? Ne? Ay, nalabwis mo dagita tataw. Ay, makangagda kanyak dagita, nana. Agbayad kayo iti utang yaw. Sika Manong Aldong. Ne, apaya siya klangay. Awan babay niyaw. Sikain siyang. Apay Manong. Puro katungay. Nagsadot ka ngagtrabaho. Sikamot aldaw. Maalampay lang taginong. Nagarot anak mo. Sa anak, iutang-utang nita. Ay, agbayad kayo! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Sali! Uy, Sali! O Mila, si kamot gayam. Apay, anya tigatangam dito'y butika. Gumatang man iti agas nila kay ko. Ha? Apay, ang sakit? Anya ti sakit na? Cancer? Uso at talaga ti cancer ita. Anya cancer? Saan a cancer? Aguri-gur laeng. Ay, kunak ano canceran? Stress ka siguro anya. Saan mati ko na? Stress ka, madlaw. Kasano mat anadlaw? Nagado ti kamurong. Sapay nabnabiyag kung nagdadakkel da. Ay, madlaw aya. Nagdadakkel si ka. Kunak ano iso nga adda ka dito'y butika. Agumatang ka iti agas dagiti nagdadakkel a kamurom. Ay, dato'y ngamin panahon na. No kastoy a nagpudot launay, umaduda. Agdiramos ka ngamin ang. Kanayo nakmot nga agdirdiramos. Siguro, ti us-usaram a sabon, jay sabon a paglaba. Madiday jay iti rupa. Gumatang kamot a jay sabon a pangrupa. Ah, kasta ka di? Adda amok a sabon a mabalin mo nga usaran di tarupam. Ngam nanginala nga, ang mga no saan mo akabaila nagatangon. Sagbamano aya? 500 ti maisa. Ay, nagnina nga agpaiso. Pangbak nang mat asa bunday ta. Ay, awan igatang ko. Iso nga rood. Alang, agkita ka itinalaklak a sabon para di tarupam. Ay, nagadua talagang ti kamuro. Maturog ka kitin. Saan mo asarmi-sarmingan da kita kamurom?
Normal lang dayta. Ay, sapay imaduda man nun. Imbes adwala ang idikalman. Ita, nagbalindan alima. Saan gayam ta dapat ti agtubtubo? Maysa, duwa, talo. So, saan mo abilangan ko nakmoy? Masikuranak nga rod. Pakasikuram ko ma. Nasabat ko ngamin ni Mila. Ay na, inuy-uyaw na kitin na ito'y kamuro. Heh, kunak matenken ka, aliklikam da di atao. Tasaan anasaya at ti ugali na. Nakita nak nga rod. Alangan mo't asaan ko akasarita. Nagmading nga rod ti style na dahi a babae. Jakla ko man nakisarsarita kan kwanan. Addan samot kanser di asawa ni Sally. Ha? Tapi anak ko namday ta, kaka? Inggatangan ni Sally iti agas na. Kay, gapot tayong katangan dan, ada kanser nan. Kano nakitak edi na minsan nila kay nakot kimutong. Saan ka di asigaw da nalukbag nila kay na? Kimutong, iso ako nakngadda kanser na. Awan ba di magmangag ko nga istorya kasta? Iso nga rod asya kung tiim mo na anang istorya. Ay ka, nagpakpakutong mo siguro ah. Panagkunak kat adda kanser na. Ay na, di mo ibagbagat si kasta. Tamaw ni ti lugar tayaw, nagbeig, nagwaras ti damag. Siya, tinaggapuan na. Ha? Siya, tiim mo na anang ipadamag. Ay na, si kaki di mo't mila. Kaya mo si kakanayon tumuno na mga ipatpadamag. Kat, kasta nga rod, iskop ako nada. May kayaglo ka na, last trip na ito yun. May kayon. Talaga ka di asika tila strip? We, naglogan kan. Adda ka di aglugan dito isang wanan? Ay awan. Mala, aglogan kan. Wen man, jak kaya di talikod. Nagrigat ti bumaba. Sapay di talaangan masungad ti pagdisaaga. Bakit? Naglugan mo di tayo, iti jeep ka ni Mila. Kaimbagman ta saan na ka nga inuyaw. Huh? Masango kaya ti makiistorya ken ko ana, ket no agman maneho ak. Adumanon ati maibagbaganan. Ay ngam, bakit? Adan amo ka sikreto na kahit. Sikreto? Anya sikreto dayta? Kaya't mo ama-amuan ti sikreto na. Anya nga rod. Jesus, nagpigsa ti anglit na siya. Anya? Naangot ko. Ay, sapay, sus, pasaray awaten nati pasahe digiti pasaheros iyay likod ko kat ay na unayak la na ulaw siya. Ay, jak amo nga dagayam sekreto na dahi a babae. Wen, nagpigsa ko naktumot kan ka. Ay kan, ay na, adapay natakwata ka sikreto na. Ay, nagadumutan ang sekreto na. Wen, nangisit a sikreto na jay. Nasken ama-amuam, tapno inton uyaw-uyawin na ka. Ay sos, amumunti bagbagam. Anya rita nangisit ang sekreto na anaamuam. Nagngisit ti kilikili na siya. Sobra gamot nga guyaw. Ay kitpun no ba? Ay sos, diyak mat kumauyawin Ay ngam, nakauy-uyaw tumot gamay. Apagiso, saan nakanton nga uyawin? At dagayang black secret na dahi Amila. Kunam lan asino agsasaw. Wen, iso asaan ka nga agpa-apekto no uyaw-uyawin na ka. Ibagamat jay black secret na. Takitam man no anya ti reaksyon na. Naglugan ak ijajip nila kay mo, hindi na minsan na nagpailiak. Kunak, apod nun sa mo, bagbagan ni Mila. Anya nga ibagbagana. Nga kanser nila kay Mau. Ay unay mo, day nga ipadpadamag ng dahi a babae. Awan kanser nila kay ko. Kimutong mga may. Kasapulan ngamin nga agpakutong, tanalok mag-unay. Kasta ka day. Siguradaw, nga wan seryoso ang sakit nila kay Mau. Awan, guri-gur lang idi. Iso nga ingatangak iti agas na.
Dayjay talaga Amila, tila is istoryaan na. Ay, yan lalaki din na Jamila. Nalaing mga umistorya yo. Naskan nga isardeng na dayjay nga aramid na. Ay na ito lang nan. Isuasan na basta-basta may sardang. Di yung mat kaming dengdeng ka naman minsan tis istoryaan na kada kayo. Tasaan apod na o dagiti ibagbaga na. Ay, kasta saan na punaw? Kunamot lano awan sikreto na. Apay, ada sekreto na ya. Ada, di yung pa siguro amaw. Ay, ipagamamuno niya si sekreto na. Apay, kaya ti amaman. Ay, kibaga mo na. Nagpigsa nga raw ti anglit na. Aya! Kasaya! Una yang ngay! Kan saan laday ta? Nagngisit pa ti kilikili na. Ha? Oh, makapalag ka mo sa kasalay! Pudnaw, tata. Kunam lang na sino ang naguyaw. Ang madamagam kas na sekreto na. Isu asaan nga aguyaw-uyaw man day Amila. Tamo kon ti sikreto na. Naibagamot ng kanyak. Isuadwata na makamaw. Bakit? Agbiyahe akon. Aywan kayam. Anya ko na magatangag asabon para di tarupam. Sabon. Anya sabon. Jay ko na mga agas di ta kamurum ah. Saanan? Nangina day asabon. Igatang tayo laangan iti sidaan tayo. Ne. Agore ka man. Kasla impes med na kita'y sigod na nagdadakkel kamurom. Nadlaw kumot lang arod. Hehe, anya tinyagas mo nga eh. Awan mat. Naturog aklaang anasayaat. Imbes a ma-stress, agrelaksak. Katas tamot ang dinagbalinan na. Ah. Saan mo nakasapulan na gumatang itinangihin asabon ba kahit? Aywan lakay, inanamot lagayam ti agas na. Ay, iso nga rodjay ko na asaan ka nga agpa-apekto iti anyaman nga ibagbagakin ka dayjay Amila. Padasan na ata ibagak mo ti black secret na. No adala ko masabali a pagluganan. Sa anak maglugan dito ajip. Last trip ka nun ka. Imbag pa'y jeep di asawa ni Sally. Kapag tugawon na kakanayon iji sangwanan. Ayun, gaya. Nakasarita ni Salay. Kat dinamag ka, no, da kanser nila kayo na. Oo, adda ka di. Nagputungan nila kayo na. Awan magkaraw. Isig-sikrito na lang. Sayata na nakama mo rin sa sekreto na ya. Tapay, Ada magayam sekreto mo siya, kaka. anya kumangay a sikrito. Awan mo tiyam mo. Iba pampagin nila tayo imam nila. Ay, makaulaw man. Nakangato na tayo imam ka nagingay. Ah, kagkap-kap itang raw. Kaka mga matumba, makaulaw na tayo kilikilain. Unay mo tan, uray mo la pinisaan kat nagaduti tao dito unag tijip. Ha? Ay, wala niya. Ay, ibagbagak laang mo, tipod no kaka. Hay, si kaman pa'y laang alakay tinakaiturod alang muyaw kanya. Si kapay laang. O lakay, kitaan mo. Ah, nya day pakpakitam kanya. Day ti rupak ah. Ah. Ayun. Pumimpintas kamat bakit? Anya ti madmadlaw mo. Ha? Sumadlat ta? Unay kamot din. Ah, aywan. Napimpintas ka ng jam amok siya ka. Kwa, anya ti inaramid mo ti tarupan bakit? Talagang akiminis mo tayo. Nainot anaawan dagiti kamurok nga inuy-uyaw idi ni Mila. Ay kinagsaya atin. Mapangkamot ag selfie ata medyo idiwig-diwig mo mabasay. Mayat bakit? Nakakinkinis. Nakakinkinis ti tarupa mo na. Ay, nagadayo itsura na. Kumusta nga tamot tan di nagngisit a sekreto ni Mila niya? Ah, ay, nangisit la tarayay. Oh, nagkita tamanon. Wala rod. Kat kumusta jay cancer nila kay mo? Hoy,
Awan cancer nila kay ko ah. Uhu, di ka man. Ay na, uray pa anyat ibagbagam sa anak ko na may stress. Kita man na tirupa ko. Awaran na giti ka moro, akanayon mo ay uyawan. Oh, anyat iba ko na. Uy, pudno nga awanan ti ka muro. Nga, limok magkaman. Dahil timot pamagik, tinadlaw mo mot itan. Planom samot ti agbalin a balyena. Uray at abagay ko, tinalukmag. Imbaga kaya abagay mo. Bagay ko atay sumati ka na yun, ay baga nila kay ko. Ay na, sardengan na klauyawan si Camila. Tamo kung tinangisit a sekretom. Hoy, awan sikreto kanya. Adda? Anya nga awan? Awan mo tiyang mo. Kaya't mo ay bagakan ka. Sige man. Dahil tanangisit a kilikilim. Akas kangisit dahil ta konsensyam. Ay sus, di mo mutpigsaan ah. Nagado ti makangil. Oh, ang mamat kayang ti agbain. Di mo ka di amo, akas tamot tiriknak, hindi inoy uyaw nak. Mapan ka day na ito jeep mau. Ay, uwan tata. Napunong. So, ama pantayong. Nay, anya kita aramidin ni Mila igay. Di pala umay-may. Itay ko pa ilang ay ayaban. Saan na mata kaya taglugan? Ay, ada siguro rurayan na ah. Saan tata? Ha? Iti panag ko na. Natagura na kanya. Tapay ko magumura nga ay. Maikit. Imbaga siguro, ani bakit ko dyan ang isit na sikreto na? Ay, dayay. Ha? Nene. Apay nagkatawa kayo nga Ambok ano niya dahil nangisit na sikreto na. Ah. Wag! Nangisit man ngagpaisaw di kilikili na. Ne- Kaslawugay! Na. Kanya laki din ngamin na ya. Tapermi mo ngamin no aguyaw. Iti pada na tao. Kanya nga ita. Isuma, timuyaw. Sanak mo na tagtagarian ni Mila. Ay kat, may saka mo tan gurguraan na. Ne? Apay ngay mat? Kasano, inuyaw nak manan, idi nakita nak. Ay, una yan, aya nga ugali na talaga. Idi imbagak mat aja nangisit a sekreto na. Kay, anya nga iti reaksyon na. Ay kat lima baga ah. Uray la sana nakatagari. Ay, sos, tayo tani maghanap na. Ha, Amo na itan tiyar aramidin na lakay. Leksyon dayjay kan ko na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.